ni pagkaga. Yan na nga naman kaday. Sanay man. Pambalag ra. So guys, karon nami buhaton, magguli-guli mi dari og maghumba mig nang kakaron guys. Sa asa nga riyon. Amang ako guys, maghumba mig nang ka kuha ang papagabal dari sa kabuok. Kay balikeg man si Jana guys, balikeg. Hinaji kay mapuan. Hinaji kay mabuto. Mabuto ja batagak. Hinaji. Ah, okay. Basin ni hinog-hinog na na. Ala ay, ang ganda. Dara guys na, nanang ka na. Apa doon na ngit-ngit agkuan sa kamera ha? Kani ate kay wa man tay farmers, wa man tay bil sa 5 mil. Oo man may kadawat og farmers guys. So man tay palit og karne. So kari atu Pan nagkuanas pa kag Gabriel sanang kang amang humbaon. Hala yelo-yelo na po nagpadir. Karon nang tingog mo ri atu humbaon. Niya. Kung sakaling ikaw ay lalayo. Butang Diyan na guys, humbaon nga ng kayar. Hala, lain kuan sa kujapihon guys. Uy, nakakajong umigas. Uy, pastilan, nakang umigas. Dira. Uy, pastilang umigas na. Antik. Antik. Mana naman? Na guys, antik. Hala guys, ay antik. Okay ka, jo, mukaan kag humba day. Kain kag humba nga ng ka. Basta bayot ko. Ay bayot. Basta ko. Bayot. Ayaw yut. Kasi man kipwing. Wah. Mo na benget. Pupo nagbenget. Day na ya. Okay, dyan na. Mana na yan? So maghumba na meron guys. Ikaw, imong hudton or imong teng-on, pwede ra pagteng-on kaya rong sunod na pud mga adlaw ng katenga or huddan na raman. Ilog na. Kanamon guys, so hilo-hilo naman ka na palir. Hala, pastilan. Pastilan. Ilog na naman na may riso. Ha. Hala, hilo-hilo na guys. Hilo-hilo nagkalimutaw. Hala, hilo-hilo na dyan guys, ha. Na hilo-hilo nagsugod. Hala, uy, kabangaan naman di ay ni. Magdengan-dengan dahil na sila guys puhon inig pangahinog. Manggidengan-dengan na sila panghinog guys. Amadyo na kay wa man tayo palit og karne. Are salamat tas paggulay-gulay. Ikaw na kaw. Ha? Gusto na to. Pagkana? Okay ka Jo. Okay, diyan na mga na mga pinutos guys. Makatilaw na mig humba. Humbang nangka. Mambabo. Kaya matay humbang baboy ron kaya matay labot sa release. Tama ko na rin nag-release guys o farmers saka matay kuan matay apil. Okay ka adso. Ha? Ay daghang zuta sa may imog. Ginantang o tinaro. Sinako, nay daghan. So daghang zuta naman kaha. Guys no. Okay, dalang guys. Pakita naman mo naman sa guys ug kuan na ring atang nangka kasi papagabrela dari mo kuan. Ha? Oo do. Hudto na raman kuno guys ugutan. Tag sa Miss Bibi guys. Wa, buhataw ta 20. Ano baby? Yak pagawas ila. Ato I love you. salmunan. Taba kuno guys. Tag sa Miss Kim Kim guys. Na may mami. Bye, ma. I love you. Manay kabaduan ni Kim Kim ni kagabi isang agakas-gakasan, isang Mayo. so ni aghag ini kagabi guys kani si Baby Bear ug atong depisa. Agi sa haraman to isa, kwato ka. Isa to. Dali. Dala guys. I love you Baby Bear. Pila ka buok. Isa man nagikan. Ato yan. Ate. Ha? Ako isa. Dapat isa dia. Si Baby Bear. Mo man ay mga guys, ini kagabi. Mo ni mga tapad ni Kim Kim na sigang kilid, isig ka kilid. Mo ni mga tandajanan, jang gakas-gakasun. Ha? Di uy, wa mo guni kay ising inday sukad. Wa day. Wa day no, tayo ba kay isaan. Dish ah. Dish ah. Atong danan. Tanaya. Uy. Guys, sila sang duha ron moy maglihok kay magpudyo sa ron ag prinsesa. Sila sang duha guys mag-utan ya. Si Papa Gabriel og si Kuya Eddie Boy. Si Kuya Eddie Boy mo mag kuan sa lubi. Si Papa Gabriel mo para manghabuan ng barong. Pastilan guys. Kiti go. Di man pud makakuha na makatitanos man ang kuha na. Go. Ha? Kiti sundan. Kit-kiti. Unang bunot mo kung paak-paakan ra karon.
Ano man napangag. Wa na imong ipon. Pila ka lubi isagol? Sagulan Walo. eh. Ha? 8. Grabe, walo kuno ka buok guys. Pastilan no sa mo pangkabuhian na ni. Lugso to kabuyak ka. So sila sa Papa Gabriel ug si Ediboy mo maglihok ron. Bot-bot. May bot-bot guys na. Di na person. Okay, Karjo. Okay, Karjo. Tana guys, nag-yellow na. Hindi mahal kayo, no? Lami aoy ha? Bitnis man patong babaw tapos na mahinog na to. Tiyaw, katong Naku. na kinaunhang dako. So tuwa na to guys, agamang nang ka, tuwa na to to. Nanay daghandad tong iputos na mas Papa Gabriel. Kuha nagsaron kay humbaan. So mga sunod siguro buwan na guys, or sunod semana na siguro mahinog na kay kabangaan na gani ring ipupo. Hinahinay na mong gari. Ha? Hinahinay na mong gari kung nahinog. Kay balik. Hinahinay na ko nung ngari guys, kay nanay hinog. Nagbalit ila. Kare lamian lagi na inja guys, ini kaluto dia. Tanawon na nato guys inja, ini kaluto. Hamo patanawon, kay mga untag hinumbang nangka. Humbang nangka. Sedaan paniod to. Kaya man tayo palit og karne ron. Ha, magkudkuran pa. Di sa alam tamang ko karne guys, kay mahal ag kilo sa karne. Dapa, magkuhan ka na. May tukuran. Usapan na kuno nila. Hay usapan naglubi. Nadarabi kay ako, nadara. Kuan kay ako magkudkod. Isa nga sa anakin kay makabuling. Rigaw basa. Dabong na. Aw kuan hagad. Hati ka Hagad. Kuay datos laing bikaw. buy ka. Aw utos kilid to. Ay mo re. Yeah. Karidas kilid ya. Ala karidas kilid kay nay butbut. Kara kay nay butbut kis dia. Hala, dia butbut. Oh, kata kay man kay Ediboy ko. Uy, ako ni Tay. Paghinay, sama-samad mo. Ihatag. Kana ra kanay butbut, dakag butbut. Ganay batang. Haman. Na di ay. Dana. Hawa dia, pada plan kay matig. Basaan kasi mo kay di. Okay ra na. Grabe nga buwa magsundang, guys. Kaumbati karing isa kanay kuan turok na nanay butbut, guys. Butbut sa labot. But puno. Ni Eliakim. Tanay mo tay di birday natuog na day. Tapad sila sa panda. Okay, dera guys, humanas Papa Gabriel. Humanas silang turno. Humanas si Jang Burn. Bitaw, lumi na pinagtangad po. Wahira. Wahira tangad. Magbaho. Ah, okay. So karon guys, napag ko'y turno. Nako'y turno ron guys. Ay, kumbati ken, imo ng turno ken. Okay. Kinabangay meron guys. Narot. Ang sakin. Naruto. Deday Darna. Darna sa. Darna. Wait, klaro is Darna. Tara guys, surot na og. Humana gunot ni Kuya Ediboy. Lakaw na unsa naman ang padung natikangkang naman na sa gyanan. Kuayan. Kuha, nansan. Rajig na butbut ah. Butbut, tamang butbut. Butbut sa kanot. Ta guys, inday tunga mo. Tunga mo bi. Okay, kajo tagay ko gamay day. Oh, day. Ada guys. Uy, day ning pilit butbut. Bili ko na murag diko. Wow, day guys salami ah. Okay. Buka pa ni pa. Okay. Tanay kami kudkod ko. Grabe pila ka lubi. Di hagad man. 5 ka buok lubi guys. Grabe guys, 5 ka buok lubi. Oh my god, kaya lang power ng kinudkuray. Wala guys, impas din na ng power. Dahil guys, agang kudkuron 5 ka buok. Nasabaw. 5 di ka bukas, napo na isa ka tipakan. So let's go guys. Ay, pang turno mag. Kudkod. Ano guys, hindi na itang planggana. Good na Miss Kim. Saka Kim, kay atong back ride si Teddy Bear. Teddy Bear. Humana jang hapon. Dahil mo kung driver mo Saka si Teddy Bear, amang driver guys, si Teddy Bear. Di mag-usap. Lahi mo kudkod, lahi pa mo usap na to. Si Teddy Boy, ting-usap. Sa pagaw. Usap pa ng isa. Hani pa ni ba siyang aram mo kagsabaan? Gunit diha kimo larga nata. Nging. Ikaw driver Teddy Bear. Nging. Gunit dara ka tubang naman ana. Na tubang. Yut, agbato. Darna. Ya magdarna guys, naghuhin ng pila man. Pastilan, darnahan ni. La. Naman to. Pajong. Tao. Karon nga nata guys kay arong madali ta ani. Ansa naman nagkud ko nagdawal ko suban.
Ambak day. Babit na sa likod. Ambak. Lilis ko kanang denga ka. Lilis ko kanang denga. Oh. Limon, tabangi ko limon, dali. Tabangi ko, dali. Matadang kudkod. Madong gihas na yung kudkod. Daan ni kudkod sa una. Nih, nga. Pilih yang mau driver. Ina, ikaw drive. Ako yung kudkod. Ngay. Tanga drive, ano yung pagkaga. Yang denga nama kaday. Sabay man. Pamba nagraho. Kumalangan, dito aftan, dito na ni Uba. Badihan ka. Aftan, dito na siyam-siyam na yung kalaki day. Ano makalakuna. Kapit na. Ilan na naman kabot? Unom na naman. Unong nga nakupa. 2, 4, 6. Kumalong ay. Humok naman lagi hagad. Ha? Humok lagi hagad. Umok lagi yung mahaga naman. Nangatod ka na ng badihan. Nakakata abot day. Sana makataman. Mana ka sa? Uy, sana kataman. Masa kataman? Hangat magamang driving. Okay, mana guys? Nawa na kang backride. Layas. Hindi ko tayo sa nagkudkod. Ako. Isa. Kan gabi. Ha? Kan gabi. Wala yun man to. Kinudkuray pero may man to. Kinudkuray pero may. Sorry. Okay, dada guys. Okay, one happy wasa guys. Kaya hagaron man si Zah kanina. Ang mga lugit ramang gihapon. Okay. Hagad. Asa? Atari guys, hagad ni mo ni Zah wati wasa. Taripod. Ayan na guys. Oh, finish na gatang kod karon. So magluto na ta guys. Ayan na. Tumutan na naman si Zah. Takang na mga gamang humbang nangka. Kaya rin lami akadugsugnod guys basta jadi nga ni binagharang ka dyan lami akadugsiga na asa so amo ni si Jang ay guys ato pa ni Jang pahumukon sa lahat sa lundan dadtong sunub nga espiso takang sa natin sa karida guys ang sigaag maadyo karong dali man lata ba bibi di anay mga bata na yubkib o kalibkib kumaan saan na diyan tapos iliya labaw pud. Hala, kasi mga bataan ni nangabuntas mo? Ha? Ayo! Tiyaw! Tapos diyan pa, kit-kit na. Okay, din na guys. Nagamang panakot. Yan na guys, loya, sili, sibuyas, tangad. O, pay paminta na to guys. Aman naman to yung budbudun dyan. Eh, din na guys. Wow, giludunag. Mga panakot. Ay, sila na ba to? Day. Diyan na guys. Grabing lami dyan. Yellow na. Diyan ko. Nakat po nagpuapuag mga sili. So, nag-green po nagtangad. So, kalong tatadgas. Mga nga nami. So, bam na so guys. Samang pagpangaan. Wow. Eat na. Oh, shush. Wow. Lami agutan day. Shush. Minuto. Kasi pa kainit. Paslot dyan ang dila. Oh, very good ka. Just kim guys. Ning eat na unang. Hinay. Lamian ka sabi. Usyus tabangan. Pijang-pijang man. Mura man. Hani ba? Kasabot pas lasa? Majo? Ah, okay. Sige ka na. Eat na, bibi. Una na zakaan, guys. Kayo dyan namin tataon. Ha? Unhan ko. Sagdilaman. Basta mauna ka. Busog ikaw. Okay. Kaan na siya. Pastilan. O magkaan nga. Nanisagang magkaan, guys. Basta ganahan sa sisang ikaan. Magpupijang-pijang. Mura ganahan. Ayan, lagi ganahan lagi sana mo nang pijang-pijang. Pastilan. Shush, ginawa ko pastilan. Kaan nagbibi namin. Misi, hani ba nang naintan man? Oh, pastilan, hinay lagi. Pag hinay little Barbie. Kaan sa guys. Lamia, uy. Wow, yummy in my tummy. Lamia guys, uy. Wow, lamia. Mga nataron, ang ranghanak kasok panakot. Halilig na 200 bibili din eh. Oh, arang. Karabing nami guys. So, hatdan na to unsa datos ubos guys. Diyan na guys, agatang humbang nangka nga arang lami akazo. Harmas idiboy pa. Ha? Ah, okay. Nikaon na rin unas idiboy guys. Isang gikaon na rin katong gusto o glato. So, mga ana may kuna, magdaras idiboy ato sila. Wow. So, mga taninjo guys. Yummy. Yummy.
Yummy yummy humba. Lami kajo. Aron lami akajo humba guys. Untuk kita gumba. Lugar dyan na dyan. So si Edi po yun sa guys, magdara sa humba at ila. Kay nagkaan naman sa ganihan, yung una man sa kaan ganihan, nag-isang isa, pong lapo o guso. So magdara sa dyan para sila ani dyan sa hapon. Sa mga nioddo, tanin dyan tanan, mga guys. Nioddo tanin dyan tanan guys. O pala lang mapilo guys, sa ilan ng mga uniforms, mga kuyas. Ang gibalhin na ka manghinangir guys, kaya usan man dad to. Malay kulur. Mga pagminin po. Namiyak ka dyan guys. Cuma na din, namin niya. Sunod si Mana, hinog na ni. So, karon sunod si Mana, nanay mga hinog na na. Ito ta, guys. Dugay pa magpasko, kung pamalan. No, hapit na day, no? Hapit na day, guys, ang Pasko. Kaya tilawan na to, guys. Tilawan na to. Arang natin lamian ni Ro. Wow. Yelo-yelo na sila, guys, o diya. Lami ka dyan. Uy, yelo-yelo na na. Gungguwang naman di ay. Karong masunod si Mana, siguro guys, nanay mga hinog na na. Lumba na sila pangahinog. Kaya nagsunod naman sila. Sabi ka mangi pamutos. Kami naibugad. Paano? Ayaw. Ano naibugad guys? Namiyak ka doon guys. Hindi na siya mag-pick-wing. Pick-wing na. Pick-wing. Yelo. Nganta rin yung humbang ng ka. Hilo lagi ma. Ano ba sila na? Kabangaan. Nga, ganyan na pa'y buwad ba? May okay. Buwad. Nagdinam. May magkano nga dyan, ay parap gamay. Nagdinam. Imagine na lang, guys, mag-imagine na raman tala ng buwad. Mag-imagine na raman tala ng buwad. Labuan. Wag nyo. Gamay naman lagi gliso pa. Boleh-boleh gliso. Bagus buat kang gliso. Bagus buat kang gliso. Lisit nikin kin gliso. O ito, gliso guys, gamay ra. Andang hanap pakit. Napastilan. Kung ba, nalam na natatanan. Jadi kalau begitu saja, ucapin. Japihin to no, nakuha. Lami nga gizang liso guys, kaya kapughad ka ajo. Tagay ko pabi. Liso. Pikas sa side, dua liso. Pikas ni liso ketuningan na. Sumibawag. Ako ko pakit. May gizang liso guys. Ini mo liso kin. Pakita mo liso. Lami nga magagliso. Ay, do ka bukin kini sa mag. Pero ugi nga lang utanan guys, lami po og puro pakit. Kay mo manay kaanan. Naga ko kay mangita man sa kugliso. Ano ba? Nakakadyo kapughad. Di nang liso tengah bi bita. Nakuya. Jangan bi. Kita tengah liso. Aw. Impas na nag sinanuban guys. Na 5 kapila to kalubi. 5? Lima lagi indah. Ya. Murah butuh. Tidak dua lebih. Agad man. Okay. Agad nun pod. Ano yan, magugliso? Wahis kuya Gael, ikaw ang ujit ya, ikaw di manghipos na tanan. Ikaw manghipos na tanan niya kay makriman. Nawahi ang makri guys. So guys, busog ka adyo, grabe arang lami ka adyo, kaduha nagudugang narigutan. Mura nito asito. Para lami ka adyo guys, humbang nang ka. Minit na. Mayon. Busog na mi guys. Busog ang buong pamilya. Ja padadara naman just idiboy kasi nagulit ni ja. Kaya ito ana busog naman tapos ubos naglaag. So guys, mora na mga video rong adlaw guys. Kara mo diha kanunay ug sa kanunay nang kuan guys, salamat kanunay sa sung pag-uban namo sa mga vlog. Thank you so much guys. Kita-kits na pa daw mas among another videos. See you tomorrow guys. Sampay mong tanan. Bye. Bye-bye na pa. Bye-bye. Bye guys. Grabe singat pumadyo. Uy, humba. Alam niya, good. Bye guys. See you tomorrow.